Sakto ba nga ang politiko manghadlok aron lang siya iboto? Dili. Sakto ba nga ang politiko manuok aron lang siya iboto? Dili tingali. Tungod kay iyahang sabton, kung ikaw politician, sabta nga ang tao adunay kagawasan. Sabta nga ang eleksyon pinili ay. Ang pagpili dili pwede gawngan, dili pwede unsa-unsa, no? Kundi dili kagawasan kini nga gihatag sa konstitusyon. Hello. Mayong adlaw kaninyong tanan sa tanan nga naminaw ning tan-aw ani nga sibya nato. Daghang kaayong salamat. O kini nga segment usa ni ka diskurso no nga diin gitawag og getting something out of nothing, ang tingog sa taong butikmot. And karong adlaw ato ang hisgutan ang mga issue nga kinahanglan nato nga ipasabot, no? Tungod kay kung dili ni siya masabtan sa katawhan, posible nga magpabilin kini sa mga pagbati og sa tawag ani hunahuna, no? Nga magdumili sa tawag ani kining kagawasan, no? Sa tao nga mopili kung kinsa ang iyang pilion. Sisgunan nato ang issue nga kanang general man siya, no? General issue. E din kung asa ang usa ka politiko manghadlok, manuok, no? Gamiton ang gahom aron sa pagpugos, no? Sa katawhan or sa mga botante nga moboto pabor ngadto kaniya. So unang-una, mga katawhan, atong dapat masayran o masabtan nga kita gawas nun nga mopili. Gawas nun nga moboto kung kinsa ang atong gustong iboto. Walay ni bisan kinsa nga mupugos nato, no? Sa pagboto, walay ni bisan unsa nga kantidad nga mupugos nato, no? Nga makaobliga nato mupili sa kung kinsa atong pilion. Kini siya misconception ni siya, no? Pura ni siya og kana bang batasan nga hinay-hinay og practice hangtod nga hangtod sa hangtod ma-practice siya, which is dili siya pwede, no? Sakto ba nga ang politiko manghadlok aron lang siya iboto? Dili, no? Sakto ba nga ang politiko manuok aron lang siya iboto? Dili tingali, no? Tungod kay iyahang sabton, kung ikaw politician, sabta nga ang tao adunay kagawasan. Sabta nga ang eleksyon pinili ay, no? Ang pagpili dili pwede gawngan, dili pwede unsa-unsa, no? Kundi dili kagawasan kini nga gihatag sa konstitusyon nga i-exercise sa matag katawhan, sa matag tao aron mopili sa kung kinsa ang ilang pilion. So gusto nato, no, nga mga katawhan nga mausab na siya. Subot pa sabot pangutana, dili gid ba di mi mahadlok kung hulgaon mi ana para mapugos mi nga mobutar niya? Ayaw mo kahadlok, no? Tungod kay kana katungod man na, no? Kanang nahatag kaninyo nga busang ta trabaho or unsa ba diha, kwarta ba or unsa ba? Uso naman na ron. Dili na paigoy, no? Kulang pa na sa serbisyo, ilang gihatag. Una-unaon pud nimo nga wala man ta kabalo asa gikan ng kwarta nga gihatag. Ang gobyerno mismo ang murag katungod na katungdanan sa gobyerno nga mga lagad ngadto sa katawhan, no? Ug dili niya pwede gamiton ang makinarya sa panggamhanan aron lamang matagbaw ang iyahang personal nga interes. Dili ing ana ang katuyuan sa panggamhanan ngano kini gi-establisar sa sinugdanan, no? Gi-establisar ang pangatungdanan aron ang tao maalagaran. Gi-establisar ang pangutungdanan aron ang katawhan mulambo ug ang lungsod o ang lugar mapalambo. Dili kay
gamiton para sa interest. Subot pa sabot nga walay man nag-iya ng sa nang barangay hall. Di man na pwede pa nag-iyahon sa kuan, no? Sa kapitan or sa kanabang mga konsihal, dili. Ang munisipyo dili na pa nag-iya sa mayor or sa local chief executive. So kung ako ang mayor o kung ako ang kapitan, dili ko maghuna-huna nga, kuwabi ni munisipyo, ako kung dili sa katauhan na, no? Di man pwede ba nabaday mayor kung way tao? Nabaday kapitan kung way tao? Nabaday congressman kung way tao? Nabaday gobernador kung way tao? Dili. So busa naana siya din ha nga institusyon tungod kay naay katawhan. Ug sumala ang kana siya nga institusyon gamiton aron ug alang sa katawhan. So nga na dapat ang konsepto. So karon nauso na no? Sakit kay malandungon nga nauso na ba, no? Nauso na nga bayranta, no? Ambot kanos ana nagsugod ng binayaranay og boto, pinalitay og boto, no? Dili na malilong, no? Di malilong. Di na makita na siya, no? Makita na to sa balita, makita na to sa dyaryo, makita na to sa social media, asa-asa. Tinuod gyud na, no? So karon, saan nato na pagbag-o nga sistema? Kung kita nga katawhan magaungan sa atong kagawasan sa pagpili. So man hunahuna nato kanunay, no? Bago ta mo butar, matay. Nimbutar ba ko tungod kay natuok ko? Which is dili na mayo. Ni butar ba ko tungod kay murag gisige man og balik-balik ang utang kabubuton, no? Nibutar ba ko tungod kay kinasing-kasing. So mo na nga mga pangutana nga atong pangutana sa atong kagalingon nga kung motubag na to na ayos kayo, no? So pangutana, kinahanglan ba nato nga mahadlok nga tanggalon sa trabaho or unsa ba unsa diha, no? Murag musugal naman lang gud ta, no? Tungod sa kapitos, no? Sa panginabuhi, musugal na lang ta. Murag ing ana ba alang-alang sa pamilya. Mo nang kini pod untang politiko, dili pod mag-ana. Tungod kay ikaw na sayod nga panerbisyo ra nang imuha. No? Panerbisyo ba ayaw gamita ang gahom, no? Nga manguan og tao. Kung dili kay dili na siya maayo. Dili na tinuod nga leader, no? Tinuod nga leader, bahala wa siya gikaon basta kay ang constituents na ay gikaon. Maayo ang panginabuhi, maayo ang dagan sa ekonomiya, maayo ang dagan sa unsa-unsa diha. No? Dili kay ikaw ray nabusog ang sakop nagutman. That's kung sa kanang insulto na ba sa posisyon sa katungod nga gihatag sa katawhan. So ing ana lang kasimple. So pangutana kinahanglan ba tang mahadlok kay gituok ta or gipugusta? Dili. Exercise nato ang atong kagawasan. Ikaduha, maobliga ba ta mong butar tungod kay kita gaantag kwarta? Dili. Ang tubag dili. Dili og dili. Ipairal nato ang katungod. Kaysa sinugdanan, walay katungod nga mapalit. Ang atong pag-exercise sa right to vote or the right of suffrage, walay kantidad. Walay serbisyo nga ikatandi. Walay kabubuton nga ikatandi. So, mao lang na ang akong gustong ipasabot sa inyo. So, ayaw mo kahadlok, no? Buto mo sumala sa inyong kasing-kasing. Gusto jud mo nga mabag-o ang inyong lungsod o lugar o unsa ba, urang atong nasod. Buto mo nga kinasing-kasing, uban ang hunahuna nga para sa kalambuan. So, daghang salamat ug maayong adlaw kaninyong tanan.